Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Magkuha ko kapin ha. Ay, Diyos ko, panabangi. Ay, kini akong jacket na lang, kini. Yao, diri. Yaka, sige, yaka. Mga anak ko na! Bata, may migawas ng bata, day. Ginoo ko. Anong wa mo hilak ang akong anak? Ha? Ambot, wasag ko masayod kung ano. May balikos man kining iyang pusod sa iyang liog. Unsa? Kuhaon ko kining may balikos niyang pusod sa iyang liog, day, ha? Ay, Ginoo ko, nagkurog bayag sa mutang akong kamot. Ay, niaday nakuha na nako ang iyang pusod sa iyang liog. Ano wa siya mo hilak ng... Ano wa mo hilak ang akong anak? Day, ambot lang. Wa ko mahibaho sa kong buhaton ining imong anak, day. Paul, Ha? Paul? gisabutan na namo daan ni Orlando ngang mamahimong pangan sa bata. Sa ilang paggawas, si Paul ang mahiuna ug si Piolo ang magsunod sa pagkatao. Pero ngano wa siya mo tingog nang hangay lang mo hilak siya, di ba? Ay, tuwad. Unsa? Tuwaron ang bata. Nahinumdum na ko. Pareha sa gibuhat sa mananabang nga akong nakita nga may paanak. Gituwad ang bata. Unya, pikpikon. Ay, Akong anak. Akong anak. uy, hala. Nakabati ka. May kasika sa unahan. Tingali sila na kanangan ng ngita na to. Dili mahimong maabtan ka nila din, Ella. Sabay itong buhaton. Unsa man makahimo ka pa bas pagbarog, ha? May busog na sa mga kudian. Mga anak na sab ko na. Unsa? May Ginoo ko. Sila gyud. Nagpanawag na si Sir Orlando, di Pero ba? na, magawas na ang kaluhan ni Paul nang tabangi ko. Ha? Tay, pabi. Ibutang ko na ning usa ka bata sa imong kilid, ha? Aron masaw na nako mugawas. Kadiot sa... Ella! Hain ka! Ella! Sidis! Sidis! Lalutsan mo. Tungkol sa iyong karanghag, mga animal. Dili mahimong layasan ko ni Ella. Dili mahimo. Kinana makita na to sila. Magbuwag tas pagpangita nila. Ikaw, Tinoy! Dito ka napita. Ikaw, Guryo! Uban ako! Daritan napita, magita. O sir, kita yung budget. Uy, Tinoy, saan ang ganting sigal ang mata ato nito? Why mo balik ninyo nga dili ikauban sila si Sedes o Ella? Kung di mo gustong mamatay! Matuman, sir, matuman. Kriyot lang. Di ka bati mo ito? Tingog ka to, di ba? Di ba? Manay Sidis. Kapay. Day paningkamot, ha? May aksyon na gawas ang o sa bata. Otong pagyog maayo, ha? Ano nang magmabugto nang akong ginawa. Ayaw pagsultig ingon ana, Ella. Una-una haain taon ng imong anak. Kausa na lang. Katapusan na lang yung hunat. Ginawa og lawom una ka mo utong, ha? Ni Ana dahil may kawas na kita ng bata. Nakalingkawas ka na. Piolo. Oh,
Day. Di ada sila. Matultulan na nila nga itong nahimutangan. Mercedes. Ay, shh, bibi. Bibi, paghilog mo na, bibi, ha? Ali. Gitugnaw ka. Pustong taon na ka, ha? Ang akong ko po. Iputo sa bata na. Pagdali. Huwag na kamugikan din eh. Unsay ka mo, ha? Ikaw di ay. Dili na ko makahimo sa pagtarok na nga. Luya na kayo ko na. Ela, dili ka mahimong biyaan din, eh. Biyain ako ninyo. Ikaw na ang bahala sa akong mga anak. Isalig ko kanimo. Si Piolo. Ela, Ang akong anak. Si Paul. Ambi si Paul. di aday, Day. Lakaw na nang biya na. Dili may mong maabtan ka mo. Orlando. Biya na nang talidagan na. Oo, Day. Pasaylo ako. Piolo, biyaan na nato si Mama ni Budong. Ayaw una paghila ka. Ayaw lagi una paghila. Karon dili taon ta masakpan. Sir, uy. Sir, tanawa, sir. May naglingkod nga nagsandi sa dakong punuan sa kahoy, sir. Oh. Ela! Sir, nakadugo si ma'am, sir. Ug nakakus yung siyang bata. Ela! Oh. Paul? Si Paul na kini. Hain ang iyang kaluha. Hain si Piolo. Ug ganong wa mo hila kining bata. Sir, bituay na ang uo ni ma'am, sir. Oh, no! Ela pagbata! Ela! Pangitaan ninyo si Ceres. Pangitaan ninyo ang akong anak! Yes, sir. Dali na. Magbuwag kita, Tinoy. Dito ka na, Pita. Dali ko. Ela! No! Dili mahimong muunong nimo kining akong anak! Dili ko musugot! Tingog! Hilak bata! Dili ka mahimong mabatay! Hilak! Ginoo ko kahangak na. Kakapoy na yung dinagan. Mayo na lang kani, kimi patuo na ang bata. Huwa na siya muhilak nga akong gikakusog maayo. Gitugnaw tingali ni siya ganina. Ay ba, kadiyot lang. Muginhawaon ako kadiyot lang gid kaayo. Serbato sa sakyanan. Nasa ato pa dool na ko sa kalsada. Dool na gitas kalsada, Dong Piolo. Makapalayo na gitaong targikan din ni Dong. Bahalag hangak, magpadayo tas paglakaw. Ayaw ka bala ka, Ela. Ipaniguro ko ni mong dili na makita sa imong mana kining iyang usa ka anak nga di anak ko. Misaad ko ni mong ako na'y bahala niya. Busa at timanon, panggaon og mahalon ko siya sama sa matuod kong anak. Hindi na kita daplin sa kalsada. Salamat, Diyos ko. Hinaot pa unta nga may muagi ng sakyanan. Bisan unsa, mangayo tagpanabang aron pasakyon ta. Og hingpit na tang makapalayo gikan dinhi. May nakita na kong kahayag. May sakyanan na tingaling nagpaingon dinhi, Piolo. Ay, mulabang tang daan aron atong mapara. Ay, maluoy lang unta ning sakyanan na. Unta, pasakyon lang unta ta. Wa tay bisan usa ka sentimo nga bit-bit ra ba. Wa na ko makahimo sa pagdasabag sa imong inahan. Lakip na sa ako sa atong pagdali-dali. May sakyanan gyud. Ni anak yun, magkita na nako. Akong parahon. Mercedes! Tinoy!
Samo. Ay, Goryo, maluoy taon ka. Pasag din na lang, Miss Bata, Goryo. Maluoy ka, uy. Ayaw mikpogi nga makapalayo, mi. Maluoy kas bata. Oh, mihunong na ang sakyanan. Tinoy. Sakay. Ah, Ug ayaw na yun pagpakita pa na mo ha, bisan karos asilis. Kaysa higayon nga makita ka na mo pag-usap uban sa bata. Dili na ko makatabang pa nimo ni anang higayon na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!